Talisay City mag-designate og lugar isip firecracker zone apan alang lang sa pagpamaligya og fireworks display. Ano ang report ni Marie Dumabo. Gipebaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga motudlo sila og firecracker zone sa Dakbayan. Sabutan pa hinuon kini uban sa Talisay City Fire Station o sa Talisay City Police kung asang lugar ang himuong firecracker zone. Apan niyang giklaro nga alang kini sa pagbaligya sa mga fireworks display ug di mga pabuto. Ever since the course of the years, that's what we have done. Nga walay firecracker? Na mga zones lang asa pwede sa mamaligya. Pero kato lang mga fireworks display na Yes. firecrackers? Yes. Samtang sa iyang resolusyon, mipasidaan si Kunsel Dani Caballero, Chair sa Committee on Disaster Resiliency sa Talisay City Fire ug Talisay City Police nga bantayan ang mamaligya og mga pabuto sa sulunong mga dapit, ilabi na sa mga lugar nga wa ilhang nga firecracker zone. Kini aron kalikayan ang disgrasya og sunog. Ang ayan usab nga mopahigayon og information dissemination sa publiko, ilabi na sa mga bata aron pasabton nga dili ang ayang punito ng mga pabuto nga nagpasad sa kadalanan. Experience ato nga naitabo nga disgrasya, no, labi na atong batanon nga katabi tong firecracker nga ilang gipunit unya ilang nagtuo sila nga di na mabuto nya dibuto diay nya na kinabuhi nga nakalas. Gisangunan usab ang kapulisan nga mag-roving aron masikop ang iligal nga mamaligya og pabuto. Talisay Police Station, gihatagan deputization sa regional RCSU 7 nga pwedeng mag-inspect kung naaman gani nga mga fireworks nga magbaligya or mag-dispense diri sa City of Talisay. So ang diri sa Talisay duha ka BOCME nga gi-authorize nga mag-conduct og inspection. Oba ni Godfrey Lien, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.